Pamilyahaw. Atong sundan be, tsaka matabang na to ani. Sus kadaghan gid ang nagkalisod rong panahon na eh. Sus pitiluya to nanay, napay bata. Yaya pong bana, iguwang nagitan kayo. Ano yung balay te? Oo, ano yung balay sir? Pila di ka bukin mo anak day? 5 ni sila. 5? Dugay na mo muyo dire. Okay, no. No, naam sa mo muyo dire nga. Kalisod na yung sitwasyon dire. Naalam ni dire kay Pasko namin daghang mga tagipot Taga diin kaya pior dete. sa taga Kinahas. Kinahas? Sige. Taon sa din yung kahimtang dire, luoy no kayo. Eskwela pa kainday. Ang amoy isuga dire kandila. Ha? Wala ka eskwela? Kandila ra gid amoy isuga dire. Wa mo solar. Wala. Ah sige, magdaan niya tag solar dire puhon na. Ato dang solar dire. Suga dire dong ay. Tay? Ngit wa mi suga. Pila? Suga lagi taon ka. Gobyerno kay mamatay ra man. Pila na buk mo anak te? Kalima ni upat ni. 5 mo ka buk? Niya mo mong eskwela. Wala. Katong Eskwela ni siya sa una Eskwela pero sila ni undang. kay wa man ako makuha ang certificate. Certificate. Yon sa ni panginabuhian nyo di tay. Kay magpaguna, wala dong wala. Mao ba? Unya ako sad mulabada sad ko. Nag-obog na mo pasagob. Di man nag-obog wala. Taon sa ninyo Siya tani. manahi po sa sapatos. Nya maoro na yung panginabuhian, tahi sapatos. Oo, maorgin na. Ari na mo matong tanan dre. Oo. Ha? Siya ato sa babaw. Nare to ganan day babaw day. Oo, wala akong isuon. Kaita sa gilang. Alam bawas paglaom te, badayon gyapon mo kinabuhing balag paborita. Importante mahal ang panglawas. Basta buhay lang, may lawas lang. Mao. Kamot lang ta ha. Put parang buhi ta. Giday, Kay nakoy daghang mga kuan dito, mga sinina, mga unsay magamit nako koy hatag ninyo, balik nako sige kog anggi diri. Ring kamot lang mo ha. Ay. Buligan nam tas Ginoo. Kay ampo lang sa damo nga. Panalanginan sad mo sa Ginoo. Isuda ni sitwasyon ni makatug ra mong tarong diri. magkuan ra. Nya sa may mong duha ka anak. Doa dito sa ako isuon. Wa gyud mong eskwela ni mga bata. Ni undang dong kanini di pa school di pa undang ni maestra kay di pa basa. Tani. Sus, sika ni mga bata tayo tay. Nya padung mog sangi karon. Anto mi sangi karon. Unsa may mag Antonio sangi? Palit lagi kung pa mo lagi kay para ikahid sa sapatos ba yun. Unsa man inyong panginabuhian diri maor na tayo sapatos. Maorgin na, may kuan, mulabada. Nyari mo tuog diri tanan. Oo, magserdinas Ha? lang me. Naba ko ni pare sa andang ay. Kani, nata ka Palay ya ada gitarog da na murag palay standing. Na luoy man ang pare kita na ako. Nya. Di balayan ko inabangan taon ko. Kani mao ni balaya. Oo, ni siya. Gamay kayo. Kinsa man yuta ni tukuran diri Kaya taga pang kuan man ni, kambrinda man ni. sa konsyal. Nya ni okay ra pud diri siya. Siya may nagpapuyo na kuya. Siya may nagpapuyo ni. Mao ba? Isuda pud si sitwasyon diri sa. Ha? Lagi usig aw. Nakoy dahang kahoy to sa moa, tagaan ta mo. Kamao kang panday tayo no. Ikaw mo tiga. Kay para ma-extensyonan tani ha. Oo. Ako lay pagi sige mo ko kagi kada adlaw diri taong kos balamban trabaho. Ay mo pawas maglaom ha. Ay ang Ginoo tan-aw ra ba yan nato? Kasi mo bali rin panahon. Kita na sa paboran sa Ginoo, di ba? Padayon lang mo ya. Ha? Mayon ta. Padayon lang mo ya. Simba sad mo sa Ginoo. Simba dong ay. Okay. Simba ay. Kay Balik ko mamigod. lagi ba kay sayang kayo inyong kuan. Moingon niya tang Ginoo niyo ba nga? Sige mo nang nagalisod mo kay di man ta mo duol niya. Duol jud ta niya. Kanang sayang kayo inyong kaniyo batao. Eskwela tiwas inday. Gipa eskwela ni undang. Kana gipa eskwela sa gipa eskwela gipa undang na Sige mo masuwat, sige mo nang hangad noon. Di mo suwat? Kamu mo suwat kamu kay kwatro pa man siya gidawat. Dong nga mo di ka mo suwat kay kwatro pa man. Nakoy daghan mga kuan to sa moha, mga jersey. Mga sinina ako'y hatod dire mga hoybis tingali or ugma makabalik ko. Oo. Tao. Kaya ako'y drop dire, ha. Pero may ko kita nyo dire kay kada adlaw mo ko magbahis-bahis dire kay trabaho mo ko balamban. May
panel hunong. Ano hunong ko na? O mo to, U-turn mi kay makuyawan mi sig labang-labang. Nya okay ra nyo sitwasyon dire. Kira. Malipayon ra man kamo. Kira daw. Ha? Salamat na ng bugas niya. Malipayon ra mate. Ha? Okay ra na doon. O na ko ano pang pad ni grocery ha. Oo. Oh. 1 2 3 4. Ha? Ginagmay lang ha. Salamat kuya. Kay balik-balik ko lang tamo dire kay Sir. dool ra man ka. Sige ko agi ha. Oo. Salamat kayo. Paningkamot lang mo pirmi. Kay- Sa G, ka na gano'n. Kay mabuhi ra ta. O basta lang ang importante lagsig latong lawas. Wa mo mga sakit-sakit mga bata. Ang mga bata baway mga sakit-sakit. Ikaw, Day, please. Ha? Wala ra. Please, ba? Sige. Please. Miss kuya. Mayo na ha. Ya, ipait. Oo. Ha? Salamat, ani. Pait lang ng grocery niyo para mo hapit-hapit lang po ko niyo diri permi ko agi. Oo. Ikaw, mata ka na mo kaya. Bulit ko kaya. Oh, aton ning ko anag kahoy. Punaan tani para maka-extension mo diri. Naam ko dihang kahoy. Salamat kayo. Ha? Oo. Ako'y pa drop ha. Salamat ya. Oo. Ya, hinahin mi. Mataw ka dit sa angin mo na ako'y paliton. Yeah, God bless. Merry Christmas. Christmas. Merry Christmas ta. Salamat kaayo. Ya, hinahin mi, tay. Yes, sir. Giday.